Ang grasya sa atong Ginoong Hesus Kristo, ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Mungison, naniya na kita karon sa kapito nga nobinaryo sa tuang pagpangandam sa kasaulugan sa palamat sa Ginoo, sa daghang mga grasya atong nadawat ug sa mga kasala. Kitang tanan, nagakumpisa ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas sa kuda ko yamot sa una-una sa pulong ug sa buhat. Ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa nga salamat kami kanimo. Nagadai kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios Kristo, bugtong anak sa Kordero sa Dios. Ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa to, dawatang among pangamuyo. Maya sa Dios, dito sa langit. Ikaw lamang ang santo, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halang doon. Amen. Himaya sa langit. Kung nahimong tao ban kanamo, diha nga ang Birhen Maria mitugyan sa iyong kinabuhi aron pag-alagad sa imong laraw sa kaluwasan. Ibayaw ang among mga hunahuna diha sa mga mabantayong paglaom, aron madungog namo ang tingog nga nagsangyaw sa imong himaya, o gablihi ang among kasing-kasing sa pagdawat sa Espiritu Santo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesus Kristo, imong anak, nga buhi ug hari ban kanimo sa Espiritu Santo. Dios ang tuod sa kahangtura. Kung nahinumdum ka pa, ako katong babay sa Ginoo. Kining ang akong gipangayo sa Ginoo, o gidungog niya ang akong pag-ampo. Busa, gitugyan ko siya sa Ginoo, o ang Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Kalipay diha sa Ginoo, nga akong manunod. Akong tinga sa wala nga
samtang ang inahan sa dagan na gamingaw. Agung kasing-kasing nalita iha sa Ginoo. Na akong ang Ginoo nagapahamtang sa kamatayon ug nagahatag sa kinabuhi. Nagabanlod siya ngadto sa kahiladman ug nagabanhaw siya pag-usab. Ang Ginoo nagahimo sa kabus ug nagahimo sa dato. Siya nga nagabanlod sa ubod sa Ginoo. Iyang gibangon ang hangol gikan sa abog. Gikan sa abog iyang giisa ang kabog. Aron pagpalit ni Kristo ma. Ba mga emosyonal kayo ta makamugna tag mga pulong nga binasi sa tuang tagsa-tagsa ka mga kasidaig sa Dios. Kabantay mo sa mga kanta bitaw nato sa una kana mga classical songs perting ninduta kayo ang mga meaning. Padayig sa Ginoo. O kining maong awit nagpadayag ni sa atuang pagpaduol nato sa Ginoo ba sa atuang pag-ampo, sa atuang relasyon ngadto kaniya, sa atuang mga pulong o mga buhat nagpadayag ba ni sa atuang pagdayag natong paningti ug muhukom binasi sa atuang tagsa-tagsa ka mga binuhatan. So usa kini kaawit alang sa kaluwasan. So simple lang ang agit nato sa Ginoo karon. Sama ni Maria nga nakadawat, so, sama kang Maria nga sulod sa itong kasingkog manindog. Sanglit, nga gimugna man kita sa Dios, sumala sa iyang dagway o kasamahan, masaligon kita karon nga mo. Among Dios, dungga kami. Palad ba nato ang atong pagpasalamat sa iyang anak, magampo kita sa Ginoo. Amahan, among Dios, dungga kami. Napina. Thank you.
palihog manandong. Mangigsuon magampo kita aron kini nga ako ginyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa ginoong sakripisyo gikan sa imo mga kamot alang sa pagdaig pagimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kaposlanan o sa tibok niyang santos nga simba. O Ginoo, ang Espiritu Santo nga nagpuno kang Maria Santisima magsantos nining mga gasa nga niya karon sa altar pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Mana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ayog matarong gayod, sibo ug makaluwas nga kami sa kanunay ug sa tanang dapit, magpasalamat kanimo amahan, makagagahom sa tanan, o kanunay buhi nga Dios pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Sa imong walay kinutubang kayo, gihatag mo sa ulay nga simbahan, ang Birhen Maria, nga sulundon sa tibuok nga pagsimba. Siya mao ang ulay nga mapaminawon, nga migakos sa imong mga pulong diha sa kalipay, ug nagbahandi niini diha sa kahilom sa iyang kasing-kasing. Siya mao ang ulay nga maampuon, nga miawit sa imong kaluoy diha sa iyang awit sa pagdaig. Ugbusa musunod kami kaniya diha sa mong pagduyog sa panon sa mga anghel ug sa mga santo sa langit diha sa ilang walay hunong nga pag-awit sa pag-ingon. Santos. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuboran sa tanang kasantos. Ipadalangi mong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kinialang kanamo nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tananukan a kay kini mawanga kong lawas nga itugian alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niningato sa iyang mga tinunan, ug miingon. Dawata kiniyo, Panginoom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay wala lang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala, mahapasaylo. Buhata kini, aron paghandom, kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Ay siya na banhaw Jesucristo, siya mubalik nganhi. Aro paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpaan sa kinabuhi o kali sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kayo mo kaming giisip nga ngayon, nga matubang bumalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumigin o ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Santo Papa, ni Patrick Daniel among obispo sa tanang mga pari, ug nining katilingban nga niya karon sa mga tubangan. Hinumdumi sa mga mong mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa munaong. Kaluyi kaming tanan. Himuha kami nga ngayon nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa mong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daigo nagamo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi ni Kristo, ubanog diha kaniya, ang tanang pasidungo ug himaya, kanimo Dios amahan, nga makagagahom kauban sa Espiritu Santo, hangtod sa kahangturan. Karong magampo kita samahan atong gamiton ng mga pulong ang kitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga ana sa mga langit, pagdaigo naot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong abot, linisa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, karong adlaw, upasay luwa kami sa among mga sala. Kasaylong sa mga nakasala ka na mo, upili mo kami ito giya panulay, inonoa luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan si mong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug milayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Maranging harian ang gahong ugang imaya, hangtod sa kahangturan. Amen.
Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang ang mga sala kung dili ang pagsalig sa imong simbahan. Uksibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita tang timaan sa tong panaginig sunay. Kaluhi kami hatagi kami sakalina. Mangisuon kini mao si Kristo, ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Kalawat kanina.
huwag manindog. Magampo kita. Ginoong Dios, kanimo nagahalad namo, nahalad namo diya sa sakripisyo ang mga misteryoso imong altar. O kami nakadawat uban sa mahigugmaong kasing-kasing sa lawas o dugo sa imong anak. Itugot nga ang imong simbahan, magsudong kanunay sa mahal nga Birhen Maria, aron kami mutubo sa kadasig sa pagtuo, pagka matinud-anon sa gugma, ug madasig sa paglaom alang sumaabot nga himaya, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, abani kami sa panggubatan. Panalipdi kami batok sa kadautan ug sa mga panglinglas sa yawa. Ang Diyos magbadlong unta kaniya. Kami nangamuyo nga mapabsan. Ug ikaw, prinsipe sa kasundalohan sa langit. Pinagi sa langit nung gawang sa Diyos. Magbadlong sa impyerno kang Satanas. Ug sa mga dautang espiritu na naglibot-libot ning kalibutan. Kung nagtingwa sa kaparutan sa mga kalag sa katawahan. Amen. San Miguel Arcangel, panalipdi kami. Palihog mang lingkod alang sa mga paibalo. Karon ang schedule sa Bendita sa Belen adto sa Ipil ug Kanuba ug mang adlaw pon adto sa Paraon. Dagang salamat. Akong balikon ang schedule sa pagbindita sa bendisyon sa Bilin karon. Bungamar, Ipil o Kanuba. Tulo ka barangay ang blisingan karon human sa Santos nga misa. Unya, ikaduha, daghan kayong salamat sa ngalan sa tuang Cura Paroko, Father G. Camacho, sa tuang Paris Administrator, si Father Jose Conrado Estapia, o sa tanang mga pari din isagna. Salamat kayo sa inyuhang pagpaambit. Sa daghan kayong mga pinutos karon nga ato ang natigom sugod niya itong pizza 16. So salamat kayo sa mga regalo gikan sa mga baryo usab kasagaran aning mga gagmay-gagmay aning natapo gikan ni sa mga barangay sa mga kapilya. So salamat kayo sa inyong kamanggihatago niya. Napay ibutangay dito nas kumbinto apa mapahiluna dire kay nagkagubot na. So daghan yung salamat. Ato ning gamiton ipanghatag sa pagsaulog na to sa Pasko sa parokya karong umaabot nga Enero 7, 2024. Unya, wala pa tayo mga major prizes na pa nanimba karon no, naghuna-huna pag unsay paliton no, mudawat kayo mi bisan pag muhatag lang mo og TV nga flat screen no. No, salamat kayo sa inyuhang paghatag kay mahimuon nato nga makahuluganon ang atuang kasaulugan sa Pasko sa tibuok parokya. So mudawat ang atuang opisina sa mga major prize. Sa una, atong pag-BCD, kami mga pari mao mihatag og major prize niya. Mura pug bugat kanunay ba kay mura kami pud miagi. Basin na pud og nay muhatag karon ba. No sa una naatay refrigerator, mga electric fans, cell phones, mga washing machine. Pero basin day pud og naarong Pizza City sa Enero pohon mo abot nya gikan karon nga naa na nimba. So salamat kayo daan. Unya ikatulo, ang proceed sa tuang pagpamindita sa Bilen o ang pagpahalok sa ninyo ang tanan-tanan gyud nga inyuhang donasyon para sa proyekto sa tuang parokya. Pagpahuman sa tuang kanang project sa kumbinto, karing extension sa tuang meeting hall, kay usa na lang kabuan, usa kabuan, usa katuig, o upat kabuan na lang midirisag na nya, lain siguro pong mamalhin mo niya, nagpabili ng di mahuman. So muna nga ito ang tabangan, nagtuktok mi sa inyuhang kamanggihatagon nga atong tabangan sa pagpahuman ng maong project sa di pa mag-reshuffling karong tuig 2025 tunga-tunga sa tuig. So salamat kayo. Karong adlaw, hangtod sa Pizza 24 sa ito ang mga misa sa kadlaon, Misa di Galio. Salamat kayo sa mo sponsor o sikwate o pan gikan sa paglaom organization. So daghan kayong salamat. Sugod karon inihuman sa Santos nga misa, pangitaa kung asa sila nagpundo. No, wa na sila managu lagi. No, naa na, maghatag kuno sila og
sikwati upan para sa tanang manimbahay. Sugod karon hangtod sa 24 sa buntag. Daghang salamat. Palihog manindog. Ang Ginoo mana kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad ng santos nga misa, dadu na to ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Grande, grande.